buntag sa tanan. Mga guys, mayong buntag. So ngayon, ang panahon walay init, wala po'y ulan pero mura gapag siya. Unya ngayon guys, maghanap ako ng prutas. Dito lang ako paikot-ikot sa Kalibunan, Dalami o Sudlanan. Okay. Kaya din merong mga prutas na hindi na kailangan na to bilihin. Maghanap lang tayo ng sa Kalibunan. Like sa mga bayabas, kinistel o abana. Yang abana, murag na amidani, bahala siguro naghilaw. Ito yung palibot namin. Ito si Jay Jay. Hi guys. Uban mi. Nga kuan pong adlaw oh. Nang halay-halay. Hi guys. Hi guys, guys. Okay. Yung abana oh. Abana namin. Unya ko na ni siya kuhaon. Kay duol raman sa balay. Nya kasama ko dun si Jay Jay. Nya nagdala mi sa baldi. Sudla na mo og prutas. Sa ka nga prutas among pangwaon dani. Ang kay mahal keng prutas karon guys. So paikot-ikot lang kami sa meron akong nakita nga saging. Ito yung saging namin. Ilaw pa man. Maghanap tayo ng oo, naman ka pa. Moadto po ko dito ka basin na ay mga nabay pasyon dito papa? Pwede ra ilihin ang mga baungon yan no ay papanga hilaw? Doon sa kayo ni kanukuha mapasyon. Tagad to dito. Dito lang tayo paikot-ikot sa mundo. Kanistil, di ba prutas ang kanistil papa? Kay dito sa ubos di na kinahanlan ay dinhi. Dito sa bukid ang prutas dinhi maghanap kuha ka sa kuan unsay Tagalog papa sa kanang magkugi lang ka ba? Magkugi ka lang pag suroy-suroy sa mga kasurupan, Kalibunan o makaprutas ka na. Para ni siya sa bagong tuig. Mintras karon nga wa nag-ulan, kay ugma na napud mig. Asa na pud mig kuan-kuan ani. Unya, pagtuyok unya, mudong napud ko dito sa ila ni Maninay kay mo ihaw sila og baboy. Unya si Hilin, asawa ni GR, chat siya nga magpakuha siya karni para sa daw bagong tuig siyang mga anak. So akong adtuon. Kasama ko ni mama. Kapoy nabi. Si Jay Jay ang nagdala sa baldi. Hi guys. Hey guys. Maghanap ni guys ng para pang palihid ng prutas. Ngayon ikot-ikuton lang namin sa kasagbutan. Hindi na kailangan kwarta.
Hugi lang ka. Hala, suroy. Okay. Uhu. Meron na. Yun. Oh. Diba guys? Circle man eh. Imo bini ko. Di mo? Oh, napod iya. Ang dagko. Ali dani. Dani bi. Tupa bi oh. Tupa. Saan ba yun yung mapasin? Ato ipang lihi-lihi. Ali, agpas na. Bilog ang mundo. Naray punuan guys sa pasyon. O, ningkanat siya kay daghan sa nangka ko. Ang nangka lang kay wala pa eh. Bunga ay kuan hilaw pa ba? Marami oh. Marami ang nangka. Oh, wala pasyon be. Oh, gamay na na kay nagsig. Napay isa to pa isa bi oh. Dali be. To. Agpas. Tara dali. Ali ka nga dito. Misugok sa baong. Sunod, baongon. Hala ka na rin. Lagkay, di man ta kasaka ning baongon be. Sa kanang gudana. Ha? Are baongon guys. Oh. Doon naman gali ang kuno. Na mahal kaning baongon dito sa lungsod ron. Kay magsakay po na sila sa panahon kay bagong tuig. Tuwa bi oh. Nara, kuhaon na mo. Onya, unsaon na mo ni pagkuha. Nami. Ito yung baongon. Mahal na kay ni guys dito sa ubos. Kay basta bagong tuig na ay mga kuan. Mahal na kini pangwaon so naray punuan sa baongon. Okay. Sunod na. Ang sulod. Ang among ay sa atas namin dalawa na. Meron ng pasyon at saka baongon. So maghanap kami. Ano pa be? Ana? Unsa pa? Ali dirita. Diri. Sa kamada? Yeah. Oh, si Mama Bibing nana siya para bagong tuig ho. Si Mamang gikan ni sila sa kamada guys. Unya, imbitaron na ko manguha mig bayabas. Puno na. Ngano man? Guys, mamas kumida ning tagbalay o tagaan ba mi? Kanta na mang. Nara si Madam. Mang pagkanta na mang. Booking na para sa Pagkanta na ba, Ma'am Bibing, pagkanta na. Sige. We wish you a Merry Christmas. We wish you. Tabang pugol. Waka na. Happy birthday to you. Dagan ya ko der mo kwan be labanon ako ra balay be. Hey guys. Nah, ako datad gabi na. Kay galing ni sa unsa gani imong duwa karon? Imimki. Galing ko doon sa sapa nagakuha ko og mga prutas, nagpaikot-ikot ko nanguha ko mga prutas. Oh, mga pasyon, mga pasyon. Galing ako doon Ubos. Ha? Jay, Dagan pasyon galing nila ako doon Ay, gikan pa. Uy, alin na Gani, mo? may nalang Alin na yung dito mga unta? tag-cheese. Oh, unya ang naay baongon. Na Baongon, bayabas. Oo, bayabas na. Yan na siya namidot. Na, nanguha naman na siya. Nag-una-una, gipaninwas naman galing. Di kay nanguan ko, gi-content na ko, kawa ko'y content karon. Bantog man di ay nga. Viral gid na ba diretso? Ay guys, naunta ko'y kwaon karon unsa man karon buwad ay guys. Iba ni nato guys ang ato ang mga manager. Kumidjar ba ito eh. Oh. Mama Bibing oh. Klase, wala man lagi nagkuban sa kwan. Ha? Sabay gani kay wala may nagban. Da, kuan ko sa kanan. Wala pa ko sa kuan puro sa Sabi ako isunod. silis na. Wala ba pabiyata? Dagdag bulo.
Ulit na siyente. Imo mang? Imo bi? Ulitan na ganyan. Di o gamay na imo. Bako, igahak mo kaya. Imo ba? Eh, ba't paulit-ulit ya? Kaya nga ang upload Ginoo. Gantigol pang ginuwag tanaw na mo. Ang tawag may So mga snack ta guys. Ikan sa pa o. Ulitan mo na namang taong kubre. ano siya kay Bila ko rin nagkakam. sa kaling na Una. nag-atay. Pa mama. Minsan ba na hindi. Hmm? Ay, yan na. Kuan. Busing. Nagpataon na rin si Busing sa kuan. Internet eh. Tao niya diha. Karon mo. Subusing. O pwede na mo kunik ka na. Kung tagaan silang password. Tagaan mo. Ang itagaan mo. Dili kung tagaan ni. Ah, Pero kung dili wa ni diha. mo ulit siguro iya. So kan pa ko. May tuig pa. Ano pa taon? Mas Kasi hindi na siya kuyo pa kuya. yung una may bata. Pa di na ta magpuyo pa kay nani magwan-uwan. Nyabot ni Win. Nakakuha do sila. Nakakunik na na. Ay, kung tagaan ko lang ta sa Password. dili. Ano buha kay Isa naman si Luwin. Isa raman sa kasulipon. Ang inyo te. Isara. Ang kuan ba maugmaan mo ka nga maka-scan. Ayo. Ang kanang isa ka linya, uno mo ka, cellphone na Ang kuan naman. na manggad ka ng scan. I-scan na imo cellphone. Dali lang mo. Munang uban dili manghatag og password. Kay once na nay isa matagaan makulot to tanan. Kay scan Pwede naman man sad din. imo i-kuan. Pwede man sad imo Dili. ipa-change. Oh, kan. Ipa-change Ipa-change password na lang. mo. Mau mana wan, magdala ka cellphone, ikaw ibalik na wan. Woman, Oh. scan na yun do. Oh. Pintas na na, magpunit na to. Kauli na kami ni Jai Jai pagpanguha sa prutas na kuandra kana ang gamay ra baungon ra o kining baungon o kining pasyon unya ang bayabas tura didto unya ang kinistir manguha pa mi unya nya maguli sa mi kay maniudto nya merong tiil dyan naasiyayang kay naman niya bata din gibilin naganhi siya dinhi so nagdalag tiil amo apo ning kuan ning lutuon na mo ni para paniudto ana rang buhay bukid guys kuan ato ni sa iyang kuko unya guys nya Happy New Year di ay bukas New Year na nya napod akong maninoy po nga mag New Year pud sila nga gahapon dito nang wala ko naka-upload guys kay nagadto ko sa maninoy nya di ko moangay o inana ang mga content na patay bitaw namatay siya sa 28 nya ito may nagbisita may gapon wala ko nagkuha kay mag-edit og kadlaw nahadlukan jamo ko wa po ko nagkuha ng mga inana ng mga content patay nya karon pa man sa pizza 4 pod nya munang mag New Year pod sila munang thanks God kay natong mag New Year pa na wala mga kapulian hope mga guys kana ang malipayon ta
Kami amo dani ayom-ayom raman jud. Kung manghod nagpadala, ayom-ayom sa New Year. Importante nga na atay sa ulog sa New Year o malipayon o walay mga kapulian kay uban na sa ospital ang uban nga did nga na ba may mga kuan nila ng thanks God kaayo nga salamat kita. Ug sa tanan mga nakasubscribe nako, thank you so much Reno sa mga new subscriber. Thank you kayo ninyo ma'am ug sir. Thank you kayo. Dili na to nako magkuan man og tong ga message na ay ga kuan sa kuha. Sa akong nakasubaybay sa akong mga video. Thank you so much sa mga new, sa mga old, sa tanan nag-support nako nga nagsubaybay. Thank you so much. Ito guys sa tiil. Atuwa ra ning adubuhon guys. Naguli pa mi kay lagyo man. Dito ra sa mga sapa-sapa, lalantaw sa mga bayabas. Ang pasyon dito sa ubos tag G's na daan. Pasyon na gagmay kayo ni dinhi pangwaon ra. Mga baungon, mahal. Pila kang kilo dan steel bawal man sa bagong tuig mong da. Pang kuan guys, manok. Ha? Ihaw mo sa manok. Kani ba alas 12? Kuan diri. Ang uban kuan man no, kano duweda lain di. Nakatong baboy gid ko na baboy. Dami ang tiil. Dubura. Pwede man ikaunon, dili pa mag alas 12. Mura ipanhapon. Iko di unta to da. Dugangan gina kay aron mag-abot sa gapon. Ang mga bata kay tinit nila gikahurot. Ang ulo gina ginabangon kalo ng buos. Naaman pud yan ni Hilin. Pagkuan man sa Hilin sa iya. Yan pag napay iya. Nga basin ka na ang iya ni Hilin nga prepare may SDR magluto dana kita siguro gyapon magluto dana. Dito na ibutang dayon sa ilang kuan, lamisa. Ayun ko mga bata ayaw mo pag lakaw-lakaw sa baong tuig diha mo sa inyo. Niya ang uno. Ang uno ayaw gid mo pagpamangit sa uno loy. Uy, Luloy, kato ba ang kwarta, Luy, sa katong pag kuan ka, Luy, sa kalagkalog, Luy? Ate, 3 tam to akong katang amoy magkukuan nga, mura magtog. Buwan itong 312 ramang gud to. Kilo mo natag ma? 3 kwarta. 312 to da. Oo. Ambot lang. Baliktad. Kugin. Yatag mo dito ma. Nai-record ya, di ko ano, kanang, Nagyatag mo dito ma. oo, to nila. Kay guman man nila, gipalit sa, gipatambal ni Ima. Sa una, bahog, karon parating na sa Medina, gato. O, Wala sila may lang handa. may sutra po wala. Na kay ako nagpamahaw kay alas 9 naman. Kasi hindi naman nakaon ang si Papang kaduwa naman na mangayo na sa si Papang naman kaduwa na sa kaon. Hindi, mapaso pa. Paso mo pa din. Tanaw ito gabi, ide, mo pala siya na niya po. Wala siya kaupag ito. Saan siya gahapon.
Magluto ka maglungag nga. Wala siya glungag. Kabisi-bisi ta, gikan ta di kamada. Siwa, nung ag na human ang taon. Balik ka muna sa dati, biyaan yung tanong sabi. Kita ko. Ang mga bata, man. Tapos ikaw, ang kuwan ka sa mga bata, kami, di mo doon makapaw nga ni. Tapos na nako kinlo ang tiil. So kung gihumulan, kaya mo na pong lutuon niya. Ito lang yung panakot. Nya na si mama. Si Yayang, no, siya nagdala sa tiil niya among giluto. Pag hi guys, pwede yung nagsali. Lagyan na natin ng oil kay mag-adobo ta sa tiil. Hili kay init naman, ilagay na natin ang ahos. Unya at saka bombay. Muraran ang ato ang panakot. Imikot-mikot na to para lami siya. So na guys, so ibutang na nato ang tiil. Itong mikos-mikoson, butangan na itong suka, vinegar. Pahit na. Sige. Kubi. Pagod na naman ako, dali mo. Na sa music. Okay. Ngayon guys, ato ang ablihon. Okay, alalami ako. Imikos-mikis na to para alalami kayo. Ang uban di ganahan og tiil kaya ako paborito na ko ang tiil.
Nakalagay ang tuplok. Wala na tuplok. Wala daw, guys.